Usa ka barangay isolation facility sa Dakbayan, Sugbo ang nag-viral sa social media human i-post ang kahugaw nini. Gawa sa kahugaw, gireklamo usab tungod kay nagpunsiso kuno ang mga COVID positive sulod lang sa usa ka kwarto. Human sa reklamo, Emergency Operations Center may paubos dayon sa general cleaning sa maong barangay isolation center. Ani ang report? Sa post ni James Marinduque, makita ang hugaw nga pansayan. Ang simento hallway sa eskwelahan nga gigamit isip Barangay Isolation Center kon BIC nga hugaw usab kaayo. Lakip sa gireklamo ang kapakya sa tagduma sa BIC paghatag kuno og mga bedsheet ug unlan. Giingon nga anausay gatagay sa sud sa lawak. Nakaabot ang social media post kang Konsehal Joel Gaganera, pangulo sa Emergency Operations Center. Gipasabot niya nga nagdasok ang gipang-isolate sa City Central School kay gipangsirada naman ang ubang BIC kay gidungan sa pag-decontaminate. Gipaubos na usab sa general cleaning sa mga frontliners ang naasoyng BIC. Akong gi-call ang attention sa nag-in-charge na to diha na dili na pwede. Kay upat ra gyud at any given time ang atong personnel nga mo na siya tanan, mo check sa mga pasyente, mo limpyo, unya mag-deliver sa mga pagkaon. So dili gina pwede. Daghan ra kayo ang ilang naserbisyohan. Dugang ni Gaganera nga ang mga COVID patients nga asymptomatic maoy magdala sa kaugalingon nilang beddings sa isolation center. Dili usab maatukon kada adlaw manglimpyo ang mga frontliners tungod sa kainit sa ilang PPE. Samtang susihon usab sa IOC ang giingong ana ay nag-inom sa lawak sa BIC kay higpit kining gidili. Di bis na lalim ilang trabaho, mag-PPE ka niya, saka sagdanan, limpyo. But then again, ilaha man ang trabaho, unya ang ato lang diha sa atong BIC kana magtinabangay lang ta. Samtang lakip sa post ni Marinduque sa kalimitado sa tubig ug sa kawalay maggamit sa paglimpyo sa dapit. Iyang ipahibaw nga wagani siya pahibawa kung unsay iyang dadon sulod sa BIC. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.